walay Pilipinas nga luwason ni Kristo, walay Roma nga luwason ni Kristo, walay adlaw nga luwason ni Kristo, walay number nga luwason ni Kristo, walay litra nga alumiro nga luwason ni Kristo. Ingon ana ang balaod ni Kristo kay ang kining adlaw mga igsuon mawala ra man moabot man ang panahon nga wala na adlaw nga makita, wala na kay si Kristo nang kahayag ang Dios nga amahan mao nay kahayag sa nato aning kalibutan na. Unya si Kristo mga igsuon maoy ato ang hari. Unya kung si Kristo na ang hari, wala nay dinaog-daog, wala nay mag kanang manlupig, wala nay tikasan, wala nay kanang mangingilad, wala nay lubo nga manunukob, wala nay kanang mga tao nga ilaron, wala na po'y mailad anang panahon na. Mauna siya ang atong kahimtang kung naana si Kristo mga igsuon. Kay si Kristo hustisya man, si Kristo naa ang pakigdait. Unya si Kristo nagdala na daan og baboy dito sa langit. Sa mabasa sa buhat 10 ngadto sa 15, nagdala na siya og mga baboy dito sa langit, mga mananap nga upat ang tiil nga gihinluan na. Kay magpakaon man ang Dios dito sa langit mga igsuon, sumala sa mabasa sa kanang dito sa Lucas mga igsuon, sa Lucas 13:29, magpakaon si Kristo mga igsuon dito sa langit. Inigtapukon na niya ang iyahang mga katawhan mga igsuon, magpakaon siya. So mao nga si Kristo nanay daladaan nga baboy dito mga igsuon. Kay kanang wala na gyoy pinalabi dito mga igsuon. Kung unsay kaunon sa tao nga gusto ay ikahatag sa Dios, kay gamhanan man kayo ang Dios nga muhatag, makahatag man ang Dios sa tanan. Gamhanan man kayo ang Dios nga muhatag gusto sa mga tao bisag unsay gusto sa mga tao nga iyang pinili, nga iyang luwason, nga nagtuman siyang kabubuton, makahatag gid si Kristo sa tanan. Mao na mga igsuon nga adto gid mo anib sa iglesia ni Kristo nga motuo nga si Kristo Dios, bautismado sa ngalan ni Kristo, nagsimba sa Dios sa adlawng Sabado, kay mao na siya ang luwason ni Kristo sa atong panahon karon. Amen.